Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nga naman ko, kinsa na yun? Kadit lang ha, kadit lang. Mubalik ako din eh. Tabi una ninyo, Papa. Lakaw, Nelson, lakaw, sundi si Leslie. Suta kung nganog na unsa na ron. Opa, ako sundan. Naunsa man ka? Nga nang kita ko pa man ni mo imong tingog na naara ba sila si Papa? Sakit kaya ko buko-buko. Umurag yun mo tusok ng mga dagom. Halos sa tibok na kong kalawasan. Kinahanglan nga mo agwanta ka. Kaya ba sinong pasabtan ka nila ni Idana, Ana? Lagi. Kinalagang magkapalayo ng kagdayan eh. Kaya di ta nila may bawan. Agwantahan lang una ang sakit. Kaya mo pahawa na takaroon dayon. Kung may mo hani, at tulad na sa luyo mo agi nga, di na magkakita sila sa papa na to. Ako rin bahala. Ako yung mangitag paagi. O subay na hitabo ni Ronnie, Nelson. Anong kalit man to siyang misyagit? Kalit man silang nahilom, pa? Boyno, mao na to atong sabot, Idana. Alas 10 sa buntag, atong istoryahon sila si Mayor ug Hepe. Okay, sir. Og din na lang ko magdugay, magtiwas niya atong istorya og ma. Sige pa. Magkita lang ta sa opisina ni Mayor Ugma. Kay magkuyog rami ni Idana. Sige. Aray na ko. Nelson, naapa ba sila si Leslie ug Ronnie sa taas? Murag, naa pa, Ed. Gusto unta na ako sila istoryahon. Kung mahimo, magpabili na lang sila din eh. Sige. Ato silang istoryahon. Tana. Nangita mo lang Ronnie ni Leslie, sir? Naog to sila. Nanaog? Huwag man lagi may makabantay. Bigyan akong nagkita mo silong. Mura mo to sila nagdalig lakaw. Uy. Basin og miagi sila sa pikas hagdan. Basin si pikas kilid hagdan, sir. Pero nga man sila muagi sa hawanan. Ganihara ba sila milakaw, Badong? Mga 10 minutos sa siguro nakalabay. Uy. Nganong mura man og lahi kayong ilang mga lihok. Di pala to dugay nga milabay ang pipila ka oras. Misyagit sabto silang duha. Saan kay sa minahitabo ani nila? Tinuog na, sir. Asa ganito sila mo balhin og puyo, Nelson? Sa among mansyon sa Bintungan. Ed, unsa may imong hunahuna? Gusto ka ba nga imo silang istoryahon og usab? Nelson, Badong, doon na lang ko ihangyo ninyo. Unsa man na, dayda na. Nelson, pasensya na kaayo ka ha. Nahibaw ko nga imong igsuon si Leslie. Pero mohangyo lang ko nga kung mahimo, inyong panid-an ang ilang mga lihok. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Ed? Murag doon ko'y katahap sa ilang mga gipakitang lihok karon. Parehas ta sa atong hunahuna, Idana. Pero mag-ampo lang ta nga nasayop ta sa atong katahap karon. Pastil lang, day, Ed, Sir Nelson. Musulti lang ko yung tinuod, ha? Sulti lang ko. Unsa man na, Badong? Kaming duha ni Rolly, nakasaksi gimis kwarto na ni Ronnie ug Leslie. Nga murag, dunay kusog kaing kahayag nga, may kidlap-kidlap, gikas ng kwarto. Kay, nakita man lang mo sa bintana. Kuyawan kay may nga, abigin na mong sunog. Mao ba, Badong? Lagi! Nakasaksi kaming duha sa Rolly, oy. Unsa man klasiha sa kahayag, Badong? Mura siya kanang kayo ba ka nang nag-ulbo-ulbo? Basta lahi kayo, lahi yan. Bueno, salamat kayo Badong sa pagsulti ni mo, ana. Nelson, mag-ampo lang ta. Nga nasayop ta karon sa atong mga katahap. Kung mahibaw-an na to nga nagbinuang gid silang duha nato. Manubag sila na ilang kalaki. Bisag ako pa siyang igsuon. Dili na ko siya labanan sa mga sayop nga binuhatan.
Ikaw rin, si Kasulti Win. Hangyo lang nako ninyo. Kuno sa may ato mga namatikdan karon. Dili lang una na to isama dito sa uban. May problema, Ed. Makasalig ka na mo, anak. Kumusta naman imong pamati? Medyo nagapoy murag na nusok na dagom sa akong mga kalawasan. Ug nagkabugat ang gipamati sa kuluyo. Maayo siguro, Ronnie, nga ipatanaw na lang gina natog doktor. Ayaw na lagi. Wala ni kaso. Malian ako ani. Giun sa man mo pagsiguro nga maulian ra ka? Basta. Misiga na sa nagagatay, Ronnie. Kaya pikingon mo na delikado ug magsige na siya ingulana. Sigurado ka nga may bawaan ta nila ni Dana. Sagdi lang. At least napahimutang na ta dinhi. Ibutang na lang gid nato og kaban nga way lang mahibaw kun dili kita ra gyud. Mas labi may pa. Ayaw ka balaka. Sayo na kayo na. Ako ray bahala niya. Unsa? Malagi. Badawng bads. Mga katingandaan kay nga dipakitang lihok lang ni Leslie Ronnie, eh. Mauding dali ra kay silang nibiya din, he? Kinahadlok siguro silang masakpan. Murag mao gina nang imak. Dahil malagi. Dahil babitaw ko. Duwan, dugay na gyud kong nagduda ng duwagod. Murag di gyud kong masipyas ko katahap nila yun. Bitaw. Kung sila ang mga tao kagipasabot ni Idana, angay nila prisuhon dayon. Bilang guunog di nagbuhian. Kitang tanan din, he. Parehas tag mga huna-huna. Polos kita nagduda sa ilang mga lihok. Malagi. Gisultihan na ba ninyo si Sir Piping na ng balita? Murag wa pa na, eh. Pero si Sir Nelson rin bahalang masultian na ni Sir Piping. Malagi. Samtang mapan na sila makahimo og dakong kadaot ba. Kinahanglan nga bantayan, kinahanglan ilang mga katahapang lihok nila karon ba. Mao gina gusto mahitabo ni Idana, no, eh. Pero kinahanglan nga ihilom gyud kuno ni. Ihilom sila to ba ihilom. Panidaan na gina sila. Kay oras nga doon na sila daotang himuon, sikupon dayon sila. Kana! Mao gina mahitabo ng imak. Hello, Papa? Iha? Oh, nanawag man lagi ka, Papa. Gusto ko nga mo anhi mo karon sa bahay. Kay makikistorya ko yung duha ni Ronnie. Ha? Nga naman, Papa. Unsa may ato istoryahan? Basta. Din nilang ta sa bahay magsultihan ay. May tungod kini sa atong mga negosyo. Ug may kalabutan usab kini sa mga pangitabo sa atong palibot. Kuan pa, murag. Dili pa mi makahigayon karon og anak diha. Mahimo bag sa sunod adlaw na lang? Pero importante gining atong istoryahan. O lagi, Papa. Pero wa pa magud sa kondisyon si Ronnie karon. Sa may problema ni Ronnie. Pero bueno, ako na lang mo bisita ninyo diha. Ayaw lang, Papa. Ako na lang siguro mo anak diha. Di mahimo, Leslie. Gusto ko nga kamong duha ang akong istoryahon. Ako rin mo anha diha. Pasensya na gid kaayo, Papa. Pero dili pa gid mi makahigayon og pakigsulti nimo. Sa sunod na lang siguro higayon. Muingon ra niya ako nimo. Tuganay ko sa tinuod, Leslie. Aduna ba yun mo'y problema nga wa ninyo isulti na ko? Ha? Papa, ayaw ka balaka na mo. Natural rin ang mga problema. Pero wa kay angay kabalakan. Preso, maubitaw nga gusto kong makisulti ninyo karon. Basta, Papa. Muingon ra niya ako nimo. Munay kong gingon mo pa. Nga kalit lang na usab ang mga linihukan nila ni Leslie o Ronnie. Sagdi lang. Bisag mi balibad sila nako. Adtuon gyapon ako sila karon sa ila. Mukuyog ko nimo pa. Ugma na, Nelson. Human sa tong meeting ni Mayor og Hippie. Modritso ta sa bintungan. Sige. Sige, Papa. Malagi. Sa pagkatinood lang doon dahil no. Di na ginakatingad ang ilang mga lihok ni Ronnie ug Leslie. Kay daan na maguna silang mga traidor god. Bitaw. Nahinumdum ka nga gisultihan ka na mo kani adto nga dili kita mo kumpiyansa na nila. Diba? O, tiya. Nainumdum ko sa tanan ninyong gisulti na ako. O, tinuod na.
Di na taangay mahibong sa ilang mga lihok. Og sukad masukad, wasab gyud ko mohatag og dakong kumpiyansa nga to nila. Maulagay mo lagi, dahil Idana. Kung kana man silang duha ang imong gikadlukan, dati ta ang mabalaka, sayon ra kaya na sila piliyon noy. Pinagtadaan na sila pusas na wanab, hipos mo na sila bab. Tiyo, walang yun ninyo masabti nga akong gisulti. Dili ingon anak kasayon sila badlungon o hipuson si Ronnie o si Leslie. Sa una, wa matabati og kabalakan nila. Pero karon, mas angay na to silang kahadlukan. Unsa? Unsa? Unsay buti mong ipasabot ni Dana? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!